Good morning, good morning, good morning. Good morning, happy Sunday sa tanan. So, nakaporma na taron mga katiil. Kaya maligo, mo simba na puta di sa atong buhay na Dios kay karon ang adlaw o higayon o panahon sa atong pagsimba sa atong buhay na Dios. Mga nga before ta mo ato simbahan mga pisa ta kay murag kape pisa ta niyo mga katil kay para mga init-initan na to ang tiyan. Sa natog ininit ito ang kape. Na kape tanin nyo. Shout out kang Dol, shout out ni Moda Dol. Kape. So, mga katil, ganong kinahanglan man kita mo alagad ug mosimba sa itong buhay na Dios. No? Ang ako ang pangutana, ako ra pay mo tubag. Ganong kinahanglan ta mo alagad ug mosimba sa itong buhay na Dios. Kay kita tao aning kalibutan na dili ta perminti diri moabot yun ang panahon nga mamatay ta. No? Mintras buhi pa ta mo alagad ta sa itong buhay na Dios tungod kay sa panahon nga mawala na ta, kauban na to ang Ginoo dito sa kalangitan. Kung ikaw nga wala nang alagad nga nakakita ani nga video, dili ambot lang ka, wa ko kabalo, dili po ko mo judge, no? Kay ang padulngan nato nga kamatay nato duha ra gyud og dili malangit, maimpierno. So mintras buhi pa ta ning kalibutan na mo alagad ta para sure gyud ta nga malangit, no? Kay ang gitagana sa langit katong ning alagad samtang buhi pa ta ning kalibutan na. Munang ikaw ug ako nga nakakita sa akong video karon, ayon na paglangan-langan. Bahala unsa ang imong reliyon, basta tinuod ang imong pag-alagad nga naay kausaban sa imong kinabuhi. Kana lang. God bless. Mo nay pinakasayon o sayon man ay lisod man buhaton ang pag-usab, pero sayon ra na para sa Ginoo. Kay siya ang muusab nimo, dili ikaw. Kana mo'y pinaka the best. I love you all. God bless. Happy Sunday sa tanan.